everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Estranyo sa gugma. Ano na ingon naman sa niini? Sige ko hunungan ini bayhana ay. Masama ka? Di ko ni mo hunungan? Pero ako may mo basulon sa tanan. Kung gusto gi kay ilugo ng akong bana, pabuogi ko niya karon dayon. Kay mo pirma gi ko dayon. Aron imo na siya. Aron malipay ka na. Miss Lily? Bilyo? Oo, miss. Ako. Nawag lang ko kay pakuha pa kasi si Radil. Asa man, kuhaw na tiga? Sige. Kuha ako, Bilyo. Gusto na ko mapalayo yung opisina, ha? Sige, miss. Kuhaw na tiga. Lami atong pakla ang imong napalit yo. Daghala sa sunod yo, ha? Ako na magpaklay sa sunod, Jigger. Maayo mo ko, ana. Bitaw, hatagin lang may kwarta kanunay dong, Jiger. Para lamay kagsudan kanunay, Jiger. O, kana yun. Gi? Inyo yung mga timanon, ha? Oh. Pero, tiyo, dili. Ayaw pirmihan ng mga sudan nga magkapatay na ako. Uy, siya ba'y magkapatay ba? Di man ko na magkapatay mga sudan niya. Sige na. Lakaw na ko. Doon ako kikita ng kliyente karon. Jigger? Hmm. Mahimo bang magtinda-tinda sa Kudinhi? Oo, pero dili pa karon. Ato nang palinawinawan ang panahon. Basig ipangita pa ko sa mga tao ni Jeffrey. Na may sulban anak dong. Ang di ka mailhan. Unsa man tiyo? Magpausap na ang tasnaong parituke. Ah. Ako, simple kayo, mapataas ko sa ilong. Ayon mura kog Amerikano nga tanawon, pero buwan ang tingog. Gamit silang utok mo tira. Sige. Gusto ka tiyo. Pero unya na ako daghan ta kwarta. Ay, di mo gamitin mo. Kina, dito ko. Maminaw di mo gamit utok nitong tuwa niya. Ay, bagtok niya. Ay, salamat. Di na siya higpit na ko, lo. Wala si pag-ampin lang tayo bisag higpit kay marunong rin ba ng tawa niya? Olo, kinahanglan makapanawag ko sa Bredalya karon. Kinahanglan makalaya sa Tadinhi. Miss Lily, may problema ka? Daghan, Bilyo. Abi nimo, Miss, believe ako nimo. Ha? Naibawam ko sa kadako sa iyong problema. Pero, believe ko sa imong kaliguon ba? Nahibaw ka sa kong problema, Bilyo? Oo, Miss. Naibaw ko sa tanan. Sa? Pero ay kabala ka. Ay mo sikreto. Ako sa nang sikreto. Kisa ko lang tinabangay gawa sa tong naa sa ubos. Nakadungog ka sa tanang giyaw-yaw na ko ganina sa phone, no? Oo, Miss. Sorry. Nakapamati ko. Og sa tanang kasuko ni Miss Yvonne mo, saksi ko. Og O sa unsa, Bilyo? sa imong sikreto. Ha? Nahibaw ka sa kong sekreto? Oh, Miss Lily. Nahibaw ko sa tanan. Gikan sa mga litrato nga gigunita ni Miss Yvonne. Mao ba? Nganong misod man katong buhatan, Miss Lily? Nganong Ngano nag-call girl ko? Maba na termino nga gusto ni mo isulti, Bilyo. oo, mao na Miss Lily. Kwan, sorry ha. Usahay. Ang kinabuhi sa tao, dili mo mataga ng mga panghitabo. Bisan nun saan mo plano, doon naging mga sitwasyon nga ikaw ang kontrolon ini. Huwag ka lang mabuhat. Kawat sa pagdawat na lang sa tanan, Bilyo.
Pero naluoy ko nimo, Miss Lily. Nahibaw ko nga nagbag-o ka na. Oh. Miss Lily, mihilak mo ka, miss. Bilyo, dili mo na ito mamauli, be. Ah? Asa man ta, miss? Kuan, gusto na kong daplin sa baybayon. Oh. Gusto kong magpahangin. Kayo akong dugan. Oh. Oh, sige, sige, miss. Mao magay mong gusto, sige. Manghapitag daplin sa baybayon. Mao di ay nga way mo tubag sa phone. Kay wa day din ang malditang Lily. Lily, daghan ka gikuba sa imong pagtunga sa kinabuhi ni Arnel. Daghan gid kaayo. Og dili ta gid katugutan nga mulampos kang babayhana ka. Dili gyud. Ani ko magpaabot sa pagbalik ni Arnel. Oh, okay na ka din, Miss Lily. Okay na kayo, Bilyo. Miss, kung ano sa man ang imong problema, pwede na gid nga ipakonsultihan. Magkatago ka ba sikreto, Bilyo? Oh, makatago kayo, Miss, oy. Sa ako nag-iingon nimo nga ang imong sikreto, may mo sa akong sikreto. Unsa man na, Miss? Mas nindot ba nang doon tayo kasumbungan sa atong problema? Gusto ka, Bilyo. Sakit na kaya kong dukan. Wala ko kahibaw sa kumaton. Unsa man ang gusto nimong isulti nako, Miss? Si Arnel. Nanawag. Tubagaw na, Miss. Kuyaw na ako na, may masuko. Hello? Ay, ka magkaroon. Niya ko sa Daplins dagat. Nagunsa magkadala sa Dumplings dagat. Di ba gipakuha tamang kanibilyo? Oo, pero gusto pa ko magpahangin. Ikaw rin bita nag-ingon nga mabuhat na ko tanan akong gustong buhaton. Ganahan mo po magpahangin. Napahangin ko din eh. Mura magkag naghilak. Ha? Kung sa may problema nimo. Ay gid isulti ni Bilyo. Suod na sila sa ipon. Umali mong pahangin diya. Paulis bay. Ato na ko pabuta dito. Kaya doon na po ko'y sulbar ng problema. Bahin ba na ako? Bahay na itong tanan. Sige, bye. Miss, nasuko ba siya? Wa man. Okay ra kung magdugay tagamay din eh. Doon na pa man siya sulbarong na problema. Mo ba? Unya, usap nang gusto namin isulti ako, Miss Lily. Sorry. Dili pa ko ready nga isulti ni Nimo, Bilyo. Ha? Nahadlo ka musulti ko, Miss Yvonne, bahay na na? Ha? Miss Lily, mas pabor ko nimo kay ni Miss Yvonne. Sakay-sakay na ako niya. Kay masuko man ako kung di na ko himo importante. Pero di sa ko mamugos nimo kung dili ka mosalig nako. Sagdi lang, Bilyo. Musulti raw niya ako Nimo. Sige, sige, miss. Basta magkasalig ka nako. Ang imong sikreto, ako sang sikreto. Salamat ha. Ingnan lang ko ako na gusto na ka mo pauli. Ayaw ka balaka ng Miss Yvonne. Sa sunod ka pasakitan ka niya, ako na siya madlungon. Balag masuko siya nako. Makahimo ka na, Basta ikaw, Miss Lily, magkahimo ko. Bilyo. Ibon, niya ka sa opisina. Nagpaabot ko nimo. Kumusta na ang pagsulbad nimo sa atong problema? Problema nga gisugdan nimo.
Arnel, unsa ko nagipanulti nimo? Ikaw ang misulti kang Mr. Ching. Bahin sa tinuod ng pagkatao ni Lily, di ba? Kuan, Naibaw ka bag unsay rason ni Mr. Ching sa pag-withdraw? Ha? ha? Nga naman, unsa man di iyang rason, Arnel? Ang iyang rason, mao nga nangasawa ko og Colger. Buti pa sabot, nga huyang kong klaseha sa pagkatao. Incompetent kong nga pagkatao. Arnel, Ug wala ang makahimo sa pagsulti ni Mr. Ching bahin sa background ni Lily. Ikaw lang, Ivo. kuan, nasip Petra ang akong baba, Arnel, good. Nahinumdum ka sa pag-meeting nato. Nagsige gyud og pangutana si Mr. Ching nako bahin kang Lily. Og wa ko magtuo nga iya ditong seryosohon. Naibaw ka gyud nga usa ta ka korporasyon, Ivon. Og dakog share si Mr. Ching sa atong negosyo, di ba? Mapiangan ta kung mo-withdraw siya. Sa ning tanan ni Lily. Imo ning sa! Kay nagpadaka sa imong pangigis ako asawa. O kay imo man ning gisugdan. Sulbara ni! Unsay? Bakwi ang imong gipanulti bahin kang nilingat to ni Mr. Cheng. Kay kung mo-withdraw siya, mo-withdraw sa ko. Nakadungog ka? Mo-withdraw ko sa tong negosyo. Mag-ihay ta, Ivon! Arnel, nakita mo na, Arnel, kung unsa ang nahimong kagubot sa imong asawang call girl din sa atong kinabuhi. Hangtod ang atong negosyo na uyog na tungod niya. Tungod nimo! O dili tungod ni Lily. Ikaw, Ivon, ang nagsugod ini problema. Busa sulbara ni! Biyai ang imong asawa, og ako ning sulbaron. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!